Pipila ka mga operator sa traditional jeepneys miangal sa kamahal sa balay ronon sa pagpakonsolidate sa ilang prangkisa o bus sa kooperatiba. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa nagkaduol nga deadline sa franchise consolidation sa mga PUJ karong April 30, pipila ka mga PUJ operator ang naglaraw nga ipaubos na lang ang ilang mga jeepney unit sa usa ka kooperatiba o di kaha usa ka korporasyon aron makapadayon sa ilang pagpamasahero apan ilang gibati karon ang tumang kamahal sa mga balay ronon sa pagpamiyembro sa usa ka transport cooperative. Ang mag-asawa nga simbahon kinsa adunay usa ka unit sa jeepney miabot kuno sa 50,000 pesos ang ilang gastos. Ang sa co-op lang daan, kaning bayrono na mo ani 1.5 plus 15, 16 media ang ako nabayran. TFRB pa dayon. Insurance, registration sa jeep. Dako. Gawas ni ana aduna pa kuno yung monthly dues nga kinahanglang bayaran sa kooperatiba. Busa hangyo karon sa mga PUJ operator nga unta-undangon na lang ang franchise consolidation ug tugutan ang modernization pinaagi sa pag-modify sa ilang mga PUJ. Mag-down ko 100,000. So, membro naman sa kooperatiba, so nanay prangkisa. Karon, magdagan ang ako ang unit, sa ila i-remit ang kwarta tanan. Walay monthly nga mahatag sa kuha. Ihanan ako makuha ang akong sakyanan o maimpas na daw. Bisan pag ikaw ang nagbayad? O, bisan pag ako ang nagbayad. Gipaningkamutan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang komento sa CDO Federation of Transport Cooperative kalabot sa mga isgutanan. Apan wala pa sila mitubag sa among pangutana. Nagpabilin kuno nga abli ang opisina sa LTFRB 10 alang sa mga pangutana sa wala pa nakapakonsolidate sa ilang mga jeepney. We are open hanggang Saturday. Every Saturday bago yung deadline sa April 30. So bukas yung opisina natin para doon sa natin pag-entertain sa ating mga unconsolidated operator. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.